Ang pagkamasinugtanon o sa pag-alaga sa isig katao ang gipainumdum sa nagunang magbalantay sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozamis. Giatagan o pagtagad sa nagunang magbalantay sa lokal nga simbahan sa Ozamis Archbishop Martin Sarmiento Habawa Didi kagapon Domingo diha sa Archdiocese Marian Shrine sa Merin sa Kuta sa matag usa nga dunay kagawasan gihatag o pagtagad labi na sa unang pagbasa o sa Ebanghelyo kagapon Domingo na naghatag pagtulunad sa matag usa nga ang kinabuhi sa pagpili sa desisyon o atong gidawat ang samputanan sa matag pili din sa ilang pagpili sa pagsunod sa Ginoo hinungdan sa mga obligasyon sa pagtubad labi na sa napuno ka sugo labi na paghatag og paghigugma sa isig katao sama sa pagigugma sa matag kaugalingon ginugang pa Archbishop Habawan o ang mga nanimba tungod kay usab kini pamaagi sa pag-alagad sa Ginoo o paghigugma sa isig katao. Dugang pa sa Obispo dili sayon nga moingon nga higugmaon ang imong isig katao ilabi na ang mga silingan kay ang matag usa lain-lain magpamatasan o gusto mga pamaagi nga dili usab sama sa tong matag pamaagi. Ginugang pa sa Obispo nga mosimba kita tungod kay usab sa pagpangayo og paggiya paglamdag gadto sa Ginoo aron nga mahimong matinud-anon nga makalagad gadto sa Ginoo kay kini pamaagi si isig katao sama sa unang pagbasa nga sa dihang pahad ni Joshua ang tanan niyang tawhanon nga mga kinaiya og misunod gadto sa Ginoo. Ginugang pa sa Obispo nga mga kalibutanon nga mga pangandoy mga sugal inom pananapi pagpatay tungod sa babag paghupota sa usa ka gahom o gumapang nga mga dautan nga mga buhata ang pagsunod gadto sa Ginoo giatagan pagtagad sa Arsobispo nga mao ang paghalagad sa pinakakamos diha sa katilingban o pag-adto sa mga tawo nga naa sa init nga mga lugar aron pagtabang sa mga nanginahanglan nga walay laing gihunahuna mao lamang ang pagpangalagad gadto sa Ginoo. Dugang pa sa nagunang magbalantay sa Ozamis nga ang kagawasan dili mao ang pagyaron nga mohibog dautan apan kini pamaagi pagdawat sa pagtulunan sa Ginoo. Sumala sa Ebanghelyo kagapon nga ang Ginoo naghatag usab og pagpaklaro sa kagawasan o gisultihan ang katawhan nga siya ang panog ang kinabuhi nga bisan kinsa modawat ini makaangkon og kinabuhi dayon. Matod pa sa Obispo nga dayon adunay mga sumusunod nga dili makasunod og bibiya sa Ginoo o nasakitan ang Ginoo sa dihang nakita niya nga mibiya amaw mga sumusunod o nabati sa Ginoo ang nahimong rejected kini sa iyang mga sumusunod o kini usab nabati isip tawhanon nga mga pagbati o gitudloan niya kini sa pagkamasinugtanon o ang pag-alagad aron mamahimong dako o ginila sa katilingban mao kini nga puy-an ilabi na sa mga elected officials nga moalagad gadto sa katawhan o kung gusto buot nga dunay duhog mahimong duganan moalagad gadto sa katawhan sama usab kini sa mga gipuy-an sa mga barangay officials, barangay captains, councilors nga moalagad sa katawhan sama usab sa mga konsyals barangay gikinahanglan nga moalagad gadto sa katawhan ilabi na kadto mga adunay katungdanan sa katilingban ang pag-alagad sama sa mga mayor, alagaran ng katawhan ug dili lamang mga tawo mamahimong haring lungsod sa panahon sa eleksyon apan paghuman sa eleksyon mamahimong makaluluoy ang katawhan kay sila naman usab ang nahimong hari sa lungsod. Dugang pa sa Arsobispo nga dili na ang katawhan ang nahimong hari. O ngayon nga hinumduman sa matag usay labi na sa mga elected officials sa mga dunay katungdanan sa katilingban nga gahom sa elected officials gikan sa katawhan o ang katawhan mao ang tinuod nga haring lungsod sa panahon sa eleksyon. Matod pa sa Arsobispo nga dunay mga politiko nga magpakaluoy sa aron nga moalagad apan kung sa panahon nga makadaog sila na usab ang mahimong alagaran diha sa katawhan. Busa painumduman niya ang mga nagkadiyang elected officials nga ang ilang gihuptan nga mismo nga gahom ang gikan kini diha sa katawhan nga ilang gialagaran sa mga nangatungdanan sa katilingban. Ano at may kamahin pahayag sa Arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozamis, Archbishop Martin Sarmiento Habawa Didi. Ang Arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozamis, Archbishop Martin Sarmiento Habawa Didi alang sa paghatag og pagdagad pagpainumdom sa matag usa sa kagawasan o labi na sa mga elected officials nga mialagad ngadto sa katawhan kay kini ang gahom nga ilang naangkon tud og alang sa katawhan o haring lungsod nga ilang gialagaran. Nagsudlo din si Jesus na kung kinsa kita, kung gusto kita nga mamahimong madungganon
kung gusto kita nga mahimong number one, kinahanglan nga mualagan kita sa atong isig katao. And that is precisely the role of our elected officials. They want to be honorable, then they have to serve. If you are the barangay captain, then you have to serve the people. If you are the barangay councilors, then you have to serve the people. If you are the mayor, then you have to serve the people. Maharing lungsod naman lang, mahimo naman lang gamhanan o mahimong tawgon nga hari nga lungsod panahon sa eleksyon. Pero dili gali, wala gali eleksyon, mura itawag tag mga piso nga nabasa o sige lang tag pangayo, mura tag mga pakinilimos ngadto sa atong mga mayor o mga kapitan. But that should not be the case, because kita maka ang haring lungsod. Ang haring lungsod mao naman hinuon ang niyukbo sa mga tao nga adunay gahom nga unta sila ang ilang gahom gikan man unta sa katawhan. Na mao na ni ang paradox of life. Panahon sa eleksyon, murag yun itawon sila o mga tao nga mga gusto yun nga mualagan. Pero panahon na yung taon nga sila na-elect, ay kita naman noon mualagan. Alang sa DX, din si Manu Jugabana, Radio Sibahan, W8 Manuel Oronquillo Jr. Dadag sa Nakbayan.